Ang komo natong nahibaw-an karong panahona nga nag-anam gyud saka ang gidaghanon sa mga nagdepresyon o kaning na naghikog sa tibuok kalibutan. Way gipili pobre o dato, gani mas ubay-ubay ang nagdepresyon o nga naghikog sa mga dato nga mga nasod. Lingi ay mong tupad na relax ra ka, na relax ra. Daghan kaayo o unsa may hinungdan tungod kay ang mga tao karon, majority sa mga tao bisan gani kitang mga nag-claim nga mga binunyagan nga Katoliko, wa na tay maayong relasyon sa Ginoo. Minus na kaayo tag effort or paningkamot sa pagdangop sa Ginoo. Kana bang moduol ra ta Ginoo kung kuan na ta nagka-problema na, pero nindot gani atong kahimtang adto din ta mo kuyog siyawa niya og magkalisod na ta kay gidaog-daog na ta siyawa, balik sa ta Ginoo. Ang gusto sa Ginoo kanang mukuyog kita niya. Mao na siya umari mo nako, umari ka mo kanako. Mao ta dinhi sa atong simbahan, symbolic yung kaining ato dinhing arrangement sa paglingkod nga anhi kita mo lingkod sa atubangan. Ngano man atong ipakita sa Ginoo nga ganahan kita mo paduol niya. Kani mang altar mao man ni ang sentro sa misa. Anhi man dinhi ang presensya sa Ginoo liturgically speaking. Kining kining altar mao ni ang simbolos Ginoo, the rock. Unya dinhi sa dapita mahimong lawas ug dugo ni Kristo ang pan ug bino. So paduol kita diri, di ba? Na may uban nato magsigig palayo, bisag asa lang lingkod adto paganis gawas magbarog-barog lang. Mo nang moingon kita na atay mga ashirits labi nag-adlawng Domingo, paduol. Aw bisag asa mo simba, bisag asa mo simba, paduol gyud altar kay ang word nga gigamit sa Ginoo, come to me. Na aday come to me nga away from me. Na aday unsa man ang come, muduol o mo palayo. Ngilingi ay mong tupad ing na ganahan ka muduol sa Ginoo. Pero ang Ginoo doon na ni siya standard. O alam ko kay bahog unsa tong dapitas ebanghelyo, naingon sad siya, no one can come to me unless mo na ni ha, no one can come to me unless first you deny yourself, second take up your cross and follow me. Nya unsa maning deny yourself, matod pa ni Kristo, biyai ang imong mama, imong papa, imong asawa, imong anak, imong balay, imong kabtangan, imong trabaho, hastang imong kaugalingon. Biyai na tanan. Kay kung imo na silang higugmaon, labaw kanako, dili ka angay kanako. Mao day na nga na-stress ta. Kinsa may naka-stress nimo asawa, kay gihigugma nimo ang imong bana labaw sa Ginoo. Kinsa naka-stress sa bana, kay gihigugma nimong imong asawa labaw sa Ginoo. Unsay naka-stress sa mga ginikanan, kay inyong gihigugma ang inyong anak labaw sa Ginoo. Unsay naka-stress sa mga anak, kay inyong gihigugma ang inyong ginikanan labaw sa Ginoo. Unsa may timailhan nga mas gihigugma nato sila labaw sa Ginoo, kana bang ato nagyong ipamugos nga sila muhaom sa atong gusto. Murabag naata nilaom nila nga makahatag natog kalipay sa mapananglitan. Ikaw asawa, imong bana palahubog,
Gusto jud ka nga muundang siya ng iyang pagkapalahubog, mo nang magyaw-yaw jud ka kung mahubog na siya. Ana, nya di ka ma-stress ana. Ma-stress ka. Kay imo man siyang gihigugma, nya gusto nimo siyang mahimong muhaom sa imong gusto. Nakaron, ug adto kas Ginoo mahigugma, dili diha sa imong bana, mas gihigugma nimong Ginoo. Unsa may gisultis Ginoo? Unsa may gisultis Ginoo? Daghan kayo. Higugmaa imong kaaway, pasayloag kapituan kapito. Lay down your life for your friend. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. O iniguli sa imong bana, kontra man gid animong hubog, ingon ka, higugmaon ako ni akong kaaway. Oh, di ba? Kay sugo mas Ginoo. Mas gihigugma man imong Ginoo kaysa imong bana, di imong higugmaon ang hubog bisag kontra kay nas imong buot. Oh, kuha mo? Oy. Onya kay pagduol nimo sa imong bana gid tamparos man ka, nya ang sugo sa Ginoo kun tamparoson imong pikas aping, ipasagpa man lang sang pikas. Sugot lagag tamparoson ingon ka. Mao na ni. Ana. Gibalikas man kas imong bana kay nagmaoy man pasayloon lag kapituan kapito kay sugo man ni sa Ginoo. Mas gihigugma man akong Ginoo. Nya unsa may hitabo nimo? Maratol ka o marelax? Kusga. Marelax ka. Relax kay ka. Ngano man kahibaw ko nga ang Ginoo mo'y nagsugo nako. Gawas sa psychological o emotional impact nga ma-relax ka tungod kay ni submit kas Ginoo, naa pa gyud promise ang Ginoo. Nga tanawa diri sa unang pagbasa ha, niingon ang Ginoo diri, nganong moingon ka man Israel, adi kari usa, busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios, hangad kamo sa langit. Siya naghimo hutong-hutong niyang mga bituon, gitagaan pag iniyang mga ngano man tungod sa iyang pagkagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nya dayon yun, nganong moingon ka man Israel nga ang imong pagkabutang wala hisayris Ginoo, ug ang imong katungod wala lamang niya hatagig bili, wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili siya maluya, dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Ang walay umoy basta musud ng Ginoo mahimong kusgan. Ang huyang or ang luya kanang gikapuyan matud pa dire, apan kadtong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Nindota no? Ang ato karon mga political leaders wa pa mga luya anang ilang away. Wa mga luya. Mahibaw ana nimo kaning mga tao nga dali rang maluya, mangimbitar na siya giyang kauban, nya tabangan nilang kulata ang kadtong gitan-aw nilang murag kusgan. Tabangan ba? Maggrupo na sila, kanibang dali maluya. Pero kanang tao nga misalig nga dili siya maluya, musugot ra gid nagtabangan. Musugot ra ba? Di gid na mo atras. Nabitami amigos una, di lang nako i-mention angan. Portigid na niya ka bagsik pero di gyud mangitag away. Pero ambot nganong dali masad kay siya makakitag pariglahan dayon ba. Nya mukuyog sa siya mga barkada nga mga kuan kayo mga murabag iro ba nga kusog kayo mamaghot nya inigsukol na mudagan. Ngadto sila mga pista-pista. Di ako nagkausa nga pista ko no to. Sus, pagkahubog-hubog na siya mga kauban, hasta sa siya kainom-inom sad. Marigla man dayon.
Sus, ang gipariglahan kay ang lumad man nga taga didto. Na ako no'y gaduwa dito basketball. Ni undang ko nung duwa. Tabangan bita sila kulata. Di ang iyang mga pila to kakauban niya. 5 tingin to kabuk. Nanagan. Nanagan. Siya na lang usa. Duha ka team sa basketballan ang tabang niya kulata patid sukmag ingnan ko gisinggitan ko sa siyang kauban dito na slayo daga na lang ingon siya mao ni atong gipangita kanindot ani yayungan ko kuno siya pero wag siya mahadlok nga naman doon na siya strength inner strength nakaron ug ato nang ibutang dinhi sa atong kinabuhi unsa may maghatag natog kalig-on. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Malumo ug mapaubsanon si Kristo ug maunay makahatag natog rest. Unsa man ang malumo kanang dili masuko. Unsa man ang mapaubsanon, magpuyo sa kamatuoran. So kanang tao nga tabangag libak, tabangag away, tabangag daot, pero magsigig pasaylo, dili na siya masuko. Relax na siya. Kanang sigihan nimog daot, sigihan nimog butang-butang o mga istorya, pailan pagkaso, usahay pailan pag-impeachment, unya, magpuyo lang yung kas kamatuoran. Barugan mo ang kamatuoran. Ang mahitabo, relax ra gyud ka. Ana. Lingiyay mong tupad. Ingna, og libakon ka, relax ra ka. Ingna ko no. Nakanabang sigihan kag libak, daoton ka. Kung kamaulang kang mo pasaylo, kamaulang kang musunod sa giingos Ginoo pasaylo alag kapituan kapito, relax ra gyud ka. Unya kun ila kang kasuhan, ikiha ka, pras nako pare, ikiha ko dito sa obispo, nya atubangon dayon ko sa mga grievance committee nato sa diocese, relax ra gyud kang mutubag basta ang akong gibuhat kamatuoran ba? Pero kung naghimo ganitag dautan, ana magkanga-kanga kita igabot dito. Mabitan na kanang ilang hiring-hiring diha sa atong unsa na diha, mga daghan na ilang hiring-hiring diha. Mailhan gid nimo tong nagpuyo sa kamatuoran. Relax kay ignaong. Ang kanang wa magpuyo sa kamatuoran, daling masuko, daling musinghag, ano. Ilhan mo na nimo mga buangon. Pero ang kanang dili buangon, relax ra na. Bisan pag-unsaog, bali-bali o akyos, relax ra. Nasa nung iuban nga mga buangon nga relax ra gyud. Sama na mga mangingilad, mga muanhin nato dinhi, muhilak pa. Nya relax kayo. Ana. Pero dali kay na siyang tan-aon. Asa man sa mata. Kanang tao nga hilak-hilak imong atubangan tutuking mata di nakatutok nimo magalaana na iyan ang ilihis ang iyang mata kani bang eyeball ba mo nang maingon sila you cannot kung namaka ka you cannot look at the person eye to eye. Tanawa inyo mga bana o mga bit na ingon din na dito nagkuan mi nagkanang overtime nya imong tan-awon yang mata kay magtinutok kay mangin mo ana asawag bana di ba ay may kay mana kami gani una uyab mi tinutok kay mangin mi sa among mata tanawa di ba di na mura nagma insecure murag naagi siya reaction nga di siya relax mo tan-aw sa imong mata basta na makak na sas kaklaro ana kanang inyong mga anak mamakak tutoking mata asa nakatutok ngayon mo kunong tupad, tutoki kunong mata. Ready? Ready? Tutoki bang mata ba? Ready? Go. Wow, tutok. Makabakakon ka. Ana na siya. Ang Ginoo,
wa ra motutok nato matod pa diri sa atong unang pagbasa, nasayra niya ang atong gibati, nasayra niya ang tanan nga naa nato, ug naa siya'y gahom sa pagnindot sa tanang butang. Muna mosalig ta niya, muhigugma ta niya, mosunod ta niya, and we can find rest.